Kami po ay nagpapaalala sa inyong lahat. Nagpadayong ginapahigayon ang Uplan Yaw-Yaw dinhi sa Kidapawan City. Sa Uplan Yaw-Yaw naglikurida ang mga personahe ug miyembro sa K9 Police Station aron ipaibalo sa publiko ang mga butang aron malikayan ang mga pagpamomba ug unsay himuon aron makatabang sa kampanya sa kapulisan. Halos tanan PNP station sa nasod nagahimo sa maong programa sa pagpaningkamot nga malikay ang mga katawan sa mga kamot sa teroristang grupo. Sa Uplan Yaw-Yaw, idukahon ang katawhan unsay ilang responsibilidad sa ilang komunidad ug unsay angayang himuon isip nagpakabanang lungsuranon. Lakip nga itudlo sa Uplan Yaw-Yaw ang mga programa sa gobyerno aron ilikay ang mga katawan sa impluwensya sa mga komunistang grupo. Samtang gidugang usab niini sa pagyawyaw sa publiko ang kalabot sa social and physical distancing, pagsulob og face mask, COVID-19 awareness o precaution o ginapahibalo niini ang publiko nga mag-amping og magbinantayanon aron malikay ang kontaminasyon sa virus. Gani sa milabayng adlaw, naabtan sa Newsline Philippines ang paglibot-libot usab sa K9 units sa Dakbayan, particularmente sa City Plaza, Pavilion o Rizal Park City High Walk. Kini may kalabutan usab sa umaabot nga kapistahan sa ika-75th nga anibersaryo ning Dakbayan sa Kidapawan o kon kasadya sa Timpupo 2022. Magbantay matag adlaw ang K9 handlers aron masiguro ang seguridad sa publiko alang sa maong selebrasyon. Makita sab ang K9 unit sa Mega Market, Overland Terminal o guban pang mataong nga lugar kauban ang ilang highly trained K9 dogs. Ang naisgutang selebrasyon pagasugdan karong umaabot nga Agosto 6 hangtod Agosto 18, 2022. Marvin Revillan, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe!